Excited ang mga katawan dinhi sa Kidapawan City kay nagsugod na ang 2022 Timpupo Festival ug usa sa mga ginahulat sa mga katawhan ang Fruit It All You Can. Ang Fruit It All You Can usa sa mga highlights nga event sa umaabot nga pagsaulog sa adlaw sa kapistahan sa Kidapawan City o kon ginatawag nga Timpupo Festival. Daghan na og namalit daan og tickets aron mo salmot sa selebrasyon. Usa na nila si Jerome nga nagpalit na daan og tickets aron dili siya mahutdan. Kay matod pa niini kaniadtong milabayng mga tuig naulahi kini og gani gibutyag niini nga dili na presko ang iyang nakaon nga mga prutas sa Eat All You Can. Sa kantidad nga 150 pesos, pwede na nimong kaunon ang tanang klaseng prutas nga naglaray sulod sa mga tindahan nga misalmot. Kung diin, ana kini nahimutang duol sa Kidapawan City Hall. For me, very excited it is because 13 days na to ma-experience again ang Eat All You Can this year, and good thing na daan na po yung mga tao na makakaon sa atong fruits from Kidapawan City. Samtang si Neresa, excited kini og dako ang panglantaw niini nga dayuhon kini sa turista sa nagkalain-laing lugar. And excited ko na mabalaan nila kung unsa ka lamian ang mga fruit variants diri sa Kidapawan, ug also maka-add po siya sa kanang economic activities. Ang Kidapawan City, usa sa mga syudad sa Mindanao kung diin makita ang daghang klaseng prutas kay ang klima og klase sa yuta haom sa mga prutas. Ang kaabunda sa prutas nahimong inspirasyon sa lokal nga panggamhanan maong natukod ang Timpupo Festival. Kalipay usab sa mga mag-uuma og prutas nga tapukan ang ilahang mga abot. Matod ni Marisa T. Aton, ang city agriculturist, kumplito ang laray sa prutas karong tuiga gikan sa lansones, rambutan, ug mangustin ug durian, marang, singkamas ug uban pa. Sa technical working group, ang Office of the City Agriculturist ang in charge sa pag-consolidate sa mga fruits nga atong iserve sa Eat All You Can. So gitap na to ang ato ang Kidapawan City Fruit Growers nga mo supply sa ato og prutas. Ang city government na pud ang quality before siya i-display sa ato ang City Plaza. 13 ka adlaw ipahigayon ang Fruits It All You Can. O gikinahanglan nga doon na kay tickets kay 200 lang katawo ang pwedeng makasulod kada adlaw. Sugod sa August 6 hangtod August 18, 2022. 13 days. 13 days. Then, ang volume lang man pud niya, sir, nga ato ang isupply is 1,200 per day. Dili ra pud siya kaayo dako. Kay good for 200 persons lang pag ato ang i-preparahan per day. Sa pagpahigayon og Fruit It All You Can sa Kidapawan City, apektado ba kaha ang mga regular fruit vendors? Sa mo sir, sukad-sukad ano sila o nag-conduct sila ka ng ipulikan nila. Okay naman po dito sa mga kay naman yung termin po nagapalit kay mga tourist. Hapit magyapon na malit. Gisugdan ang Fruit It All You Can ni atong 2018 ug karong tuiga ang ikaduhang selebrasyon tungod kay naapektuhan ang kasumaran tungod sa pandemya. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.